Lo. Agree kita ma. Una di sampo. Nge, ampo sa ta. Ampo sa. Magampo ta no. Yes, Father God, kanunay kami magaduo sa trono sa grasya. Welcome to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, Lord, nga nidangat kami nga safety protection, Father God. Salamat sa pagtabon si mga miling dugo o libuhan kaangil magbalantay, Father God. Salamat, Father God, nga ikaw na sa nagamit sa akong baba aron ng ministeryo sa tibuok katawhan. Salamat sa anointing nga gimparte mo sa imong alaga aron pagbungkag sa tanang yugo, evil spirit, demon spirit, Encanto de Windy, Espiritu sa kakulba, go back to the Hades, in the name of Jesus. In Jesus' name, Amen. Manganta, Minong. May buntag sa tanan. May buntag sa tanan, igit din namo among Pastor Kaslam nga gitagaan sa kahigayunan sa pagwali din sa RPN o sa uban sa iyang asawa, sa iyang anak, mga gwapa, mga gwapo, o sa among silingan karong tanan nga naminaw sa among wali karon. Ako di ay si Alicia Luna, no? O ikaw. Ako na. Gunan pa. Manganta ta. Nikanta ta. Ang long siya. Asa man tong sir, mag kanta sa amin, sir? Kanta. Magkanta sa amin. Naman diya, gibutan, sir. Mag-opening kuan sa amin, kanta sa amin, sir. Oh, may buntag sa tanan, no? Sa tanang member... Kuan, ikaw ang kusog ng first opening niya, kuan. May buntag sa tanan, no? So... Anong ikaw? Karo... Inikuan siya siya nga... Iyon sa kanta. Sa kanta. Mukanta mi. Yan ang kanon sa kuan, sa TV, ang nasundan. Dinhita sa Isaiah 65, chapter 60, verse 5. Then you will look and be radiant, your heart will throb and swell with you. Then wealth on the seas will be brought to you. The riches of the nation will come. This is a malipay ka gayod, ini ka kita mo ni ini. Mag-awas gayod ang kalipay sa imong kasing-kasing. Kay ang mga bahandi sa mga nasod o mga kadagatan, pag-dadun, diha kanimo. Amen, no? Magkalipay kita kay ug magsubay kita sa pulong sa Ginoo, nga magmatinumanon ta sa iyaha, mag-awas gud ang mga kalipay sa itong kasing-kasing o ang mga bahandi, mga igsuon ba? Dali na mga ubertik, mga igsuon. Kay muna giingon, the wealth of sinner transferred to the righteousness. Kay mo magi ang gisaad sa Ginoo, matinumanon kita kaniya. O makuan kita sa Ginoo, muubi kita kaniya. O dinhita sa Philippians 4:8. Finally, brother and sister, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, anything excellent or praiseworthy, think about such things.
sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganon, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamatiun, kun aduna may kahalangdon, kun aduna may pagkadalaygons, pamalandungan ninyo kining mga butanga, umamalandong kita sa pahulong sa Diyos, mga igsuon, kaya yahay gud ang mamalandong sa pulong sa Diyos, no? Kay ikuan gud sa Ginoo, kaning naagi ka ng kuan ba, kanang magbadlong sa tuwa nga, kaning magmatinumanong kita kakaniya, nga makadungog ta sa pulong, umutuog kita sa pulong maigsuon, kay tinuod mong kita ang pulong sa Diyos. Amen. Mamati kita, dili ta magpabungol-bungol, kay delikado ang tao magpabungol-bungol sa pulong sa Diyos. Isarata ka, kuan sa Ginoo, isarata ka pamilok aning kalibutan na umawala ka karong adlawa, na di nagiga po, di makabalik maigsuon. Ang ato lang gyud nga mga tubang tangatong naon, mga tubang kita sa Ginoo mga igsuon. Ipadayag gyud sa Ginoo sa atoa nga unsa atong binuhatan aning kalibutan na. Mo ginatong isud sa tong pangisip no nga nagikat natay kahadlok sa impierno gyud mo ginatong panguna naon gyud. Mintas buhi pa ta may pag-asa gyud mga igsuon. Amen. Roma 12:1. Therefore I urge you brother and sister in view of God's mercy of other your bodies as a living sacrifice holy, pleasing to God. This is your true and proper worship. Busa, hangyuon ko kamo, mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Diyos, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon sa halad nga buhi, balaan o hinangpunon sa Diyos o halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. O, ihalad din nato, mga igsuon, ang atong buhi nga lawas mga igsuon, no, nga mukuan kita sa Ginoo, mamubi kita kaniya. Ang atong ato siyang simbahon ug daygon ato siya mga igsuon kay munay gusto sa Ginoo, kay siya biya nagbuhat aning kalibutan na ug ato sa muno naon nga templo man ta sa Ginoo, ug dili kita magbuhat sa dili maayo para nang inom. Amen. Hubog-hubog, pangabit, sa kunsang matang aning kalibutan na mga sala, mga igsuon ba, mugi na atong ikuan kay ang Ginoo perminti makapasaylo mintras buhi pa ta, mugi na giingon sa pulong sa Diyos, kay higpit gyud, ug higdin ang dalan, paingon sa langit. Delikado gyud mga igsuon, munang maghinusul gyud kita, mintras naapataan ang kalibutan na. Lucas 22:3. Unya si Satanas misulod kang Judas nga ginganlan og Iskariote nga kauban sa napulog duha o dito sa 4. Og siya miadto sa nakigsabot sa mga sarduti nga punuan sa mga kapitan kunong saon niya pagtugyan kang Hesus ngadto kanila sa 5. Og sila nalipay og nagasabot-sabot sa paghatag kaniya sa salapi. Oh, si Judas Iscariote migsuon ni traitor sa Ginoo kay tungod sa kwarta inana gid ang mga tawo migsuon ba tungod sa kwarta mo traitor gyud. Amen. Mangilog og yuta. Manguan gumikan magbinaro na lang kay ngano nahisulat naman gid ni migsuon sa pulong sa Diyos nga ang tao masilaw kuno sa kwarta o busa kita dili kita ingon magpagahom ta sa bandianon aning kalibutan na kay ang kwarta Satanas gid ang kwarta ug magpaulipon lang gid ta ang ato gyung kwanon gyud nga magatutok ta kang Hesus. Amen. Kay siya magid magagaid kanato ug dirita sa Galatia 5:22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Apan, ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkapuangurun, pagkamaayo, pagkamatinumanon, o mugini ang kuan mangigsunon ang
bunga sa espiritu, mahigugmaon, kalipay, ang peace naa sa imo mahigsuon og naa kay magakuan ka sa pulong, magapamalandong ka sa pulong mahigsuon kay naa may magabadlong ka nato ang kalinaw badili ditaw nga kagubot ang naa sa tuwa nga ang pagkamaayo anaa sa tuwa kay magabasa man ta sa pulong mahigsuon na nay mga badlong sa tuhoy nga kasala ka mo gina atong kwanon kay namagi ang Holy Spirit manguan mo gid sa ato magabadlong ka nato nga magmalandong kita sa pulong sa Dios ug direta sa Roma 8:9 you however are not in the realm of the flesh out are in the realm of the spirit in the indeed the spirit of God lives in you and if anyone does not have the spirit of Christ they do not belong to Christ. Apan kamo wala diha sa unod. Hinunua anaa kamo sa espiritu kun tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod kaninyo ang wala makabaton sa espiritu ni Kristo dili iya sa Dios. Oh. Kay dili ta maglakaw sa walk by spirit midsuon. Kay dili naman ta sa unod nun mga igsuon. Na naman ta sa espiritu kay ug magabaton ta ani ang kalinaw manaagid ka nato may igsuon ang ug magkuang ta ug natay mga balatian kay tugyan man nato sa Ginoo kay mugay nga ingon sa pulong sa Dios nga magkuang ta makabaton ta sa espiritu ni Kristo iya ta sa Dios kay ngano ug musalig ta kaniya para anang nakay sakit kay nagkuang biya ta nagsalig ta sa kaniya dili ta mudagang gid og doktor may igsuon para nang COVID mga igsuon mo tutok kita kang Hesus may igsuon kay dili kita musalig sa doktor kay matiwasan ta sa doktor may igsuon para nang COVID nganong musalig man ka sa doktor may igsuon kami dili gid ni mahadlok sa COVID sa unsang matang sa sakit kay naang Ginoo among pagasaligan mga igsuon healer siya tanan siya Ginoong pagasaligan mga igsuon amen amen no og dirita sa Matthew 10:1 Jesus called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness. Ug ang iyang napulog duha ka mga tinun-an iyang gitawag ngadto kaniya ug iyang gihatagan sila og kagahom batok sa mga mahugang espiritu aron sa pag gula ni ini ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug sa tanang kaluyahon o ang Ginoo mo ayo sa tanang sakit ug sa tanang kaluyahon ug unsang mga problema mag-isuon ayuhon gid sa Ginoo mga sakit mga igsuon amen kay siya gid atong pagasaligan tanan maigsuon wa nagilain mga igsuon dili ta sigig kahadlok puro lang ta kahadlok mga igsuon wala gi kahadlok aning kalibutana ug musalig kita kaniya amen Hebrews 11:6 And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Ug kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang paghimuot kaniya, kay bisan kinsa ang magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkanaa, ug nga siya magabalos ra sa mga nagpangita kaniya. O, naagid sa pulong mga igsuon, ug kinsa tong nagpangita kaniya, siya magabalos ra. Kay ngano mga igsuon, dili mahimuot ang Ginoo, wala tay pagtuo mga igsuon, ug dili kita magduwa-duwa sa Dios. Ug dirita sa 1 John 3:22 Og gikan kaniya and receive from him anything we ask because we keep his commands and do what please him. Og gikan kaniya magadawat kita sa bisan unsa nga atong pangayoon kay kita nagabantay man sa iyang mga sugo, nagabuhat sa mga pagpahimuot kaniya. O kita magabantay man sa iyang mga sugo mga igsuon. Og ihatag gyud sa Ginoo unsa atong pangayoon mga igsuon ang nakapahimuot sa iya mga igsuon ug musubay gyud kita mga igsuon sa iyang pulong mga igsuon ug diri ra ko no amen amen so, una sa day no may buntag diha sa tanan ug sa among pastor na si
Pastor Alfred Caslam, o sa iyang pamilya, sa iyang asawa, o sa iyang anak. O gi-greet din ako ang tanan nga mga taga the Word of God, Spirit and Life, gikan sa Bats 1, paano sa Bats 14, so may puntag sa inyong tanan, o kamong mga pastor sa nagkalainlaing lugar, sa Manila, sa Bohol, sa Cebu, sa Alaberia, sa Manini. So may buntag diya sa inyo tanan, pastor, o sa salamat diya sa higayon din nga kami na sa itagaan o higayon sa mong pastor nga magwali na sa Bideri o mag-ampo sa diya ko kay so may buntag Lord Jesus, Father God, Holy Spirit, you will come po ikaw ang Holy Spirit, ikaw ang best teacher, o ikaw ang the best guider. Salamat sa kabuntagon karon nga ikaw magapamuhat sa akong kasing-kasing ug ikaw mag-guide ka na ako, kay ikaw magyud ang best teacher, Holy Spirit, ug sa diri sa RPN, ug salamat kay Ginoong Hesus nga espiritu sa demonyo pahawa ka, wa kay luna dire, espiritu sa mga sakit-sakit, COVID, layas ka dire, wa kay luna in Jesus name. Ug salamat no. So ako dai si Binbinida Muli. So i-greet din ako ang mga taga-Gusa no nga maminaw sila karon og ikani nga pulong ila gining kuan ba ilang ipinitrit sa ilang kasing-kasing nga modul na gid sila sa Ginoo kay kuan man gid wala namang gid kuan diha kita modul sa Ginoo kay kung sa tao ta mo duol na wala gid tay kakuan gawas na lang kung believer ka o modul ka diri sa the Word of God, kay tudluan man gig ka, tudluan man gig kag unsay paagi sa Ginoo. So direta no sa Matthew 11:28, umari ka na ako kamong tanan nga gibudlay, nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. So ang Ginoo gid atong kuan no ang atong duulan kay hayahay man kay atong kinabuhi kung ang Ginoo atong duulan kay gihigugma ta sa Ginoo mga igsuon, ang Ginoo nang nagigugma sa ato. Munang kuan yu dili gid ta mudol sa tao, kay ang tao dili man tinunglo man ang utuo sa tao. Munang magkuan gid ta magpenetrate gid ta sa atong kinabuhi ba, kay ang dautan dali ra kay himuon. Ang Satanas dali ra kay siya mo create og kagubot. So mukuan gid ta no, muduol gid ta sa Ginoo kay para karon oh. Para karon sa COVID na ta, ang mga tao na kuan gikapuyan na. So duol ta sa Ginoo kay ang Ginoo biya gi makapahupay kanato, wala na gilain nga kuan. So dili gid ta magduwa-duha mga igsuon. Muduol ta sa Ginoo magkuan ta kay dili ta magtutuan ng mga kuan kanang hapit na 666, dili nato na ngay kahadlukan ng ano, dili pa man caught up pa man ang kuanon sa Ginoo, mag rapture pa, dili ingon nga mo kuan pa sa 666, dili na tinuod mga igsoon, wala gid na, dili gid ta munang dili gid ta muto sa mga istorya sa mga tao nga kuan kay padlokong ka, dili gid na tinuod mga igsoon, munang mga igsoon gikuan ko kamo, gi-challenge ko kamo nga mo duol gid sa Ginoo, wala man na sa reliyon. Kuan kanang kuan ba kanang relasyon nimo sa Ginoo, kung kuan ka pero naman sa kuan gyapon dia nga bisag Kristohano na man gyud nga daghan nagatawag ka na ko apan gamay ra, kay ngano man wala man ninyo gi kinabuhi, nagnara man gyapon mo sa naglublub ra man gyapon mo sa kanang sa lunangan kanang sa, mga sala. Ang sala, grabe, abi nimo mga igsuon, ang sala, ang kamatayon bayad sa sala. Muna karon ang mga kuan nga. Kung gusto ka magkuan, di sa Ginoo gyud ka kay ngano. Kung ikaw magpakasala ka mga igsuon, abi nimo bata ka pa lang mamatay ka na. Kay ngano man, imo man gipasulod si Satan. Si Satan sa imong kuan, pero pag ang Ginoo ang imong gipasulod sa imong lawas, kay kita mga igsuon, timplo kita sa kuan, Ginoo, munang
dili nato hugaw-hugawan tong lawas, dili nato mga unsay mga kabuhat diyan ni Satan kay abi nimo mga igsoon ang bayad sa sala kamatayon. Munang matingala ka nga bata pa, namatay na. Dili man na pagbuot sa Ginoo, pagbuot ka na ni Satan. Ang Ginoo niyan hidiri sa kalibutan para mo hatag sa ato og kadagaya, ihatag sa ato kalipay ba dili ingon nga kasakit mo ganing nagpakamatay siya kay kuan gitnangga kita niya mga igsoon kay ano nagpakamatay ang igsoon aw nagpakamatay ang Ginoo tungod lang sa ato. Amen. Nya inanaakwan lang nato dili ta mo duol sa iya, sa iya gid ta mo duol mga igsoon kay gamhanan ba ya ang Ginoo, wala na gi makalabaw pa sa iya. Ah, mga igsoon, isa ra ang Ginoo. Wala na gi laing Ginoo, munang mubalik ta ka sa iya. Amen. Munang wala tay kuan. So, diri na sa ta sa kuan mga igsoon no, diri sa Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So hukman gid ta mga igsoon, dili man ingon nga ang espiritu nato nga uy ianak na sadta, ianak na sadta gutro, dili gid mga igsoon ang espiritu nato kay buhion kay nakaambit man ta sa mga sala kang iba o kang adan, kinahanglan nga magpabautismo. Si Jesus nga nagpabautismo gani kang Juan Bautista niya kay para mukunsad at tanawa di ang espiritu manggod mga igsoon kay ang Ginoo espiritu. Munang kita sad magpa ang ato sang espiritu mabuhi kay gibautismuhan naman ta sa tubig, dili man ingon nga kanang magpakatao kag usab ang atong espiritu kay kita espiritu, ang Ginoo espiritu, ang demonyo espiritu. Munang magpabautismo kita igsoon kay maluwas man ta igsoon kay kuanon man ang atong kanang ang atong lawas ba usabon kay ang Ginoo magausab man sa kanang nabautismuhan na ta. So magpa kuan kita mga igsoon kanang subay kita sa Biblia kay hayahay man atong kinabuhi mga igsoon kung musibay ta sa Biblia kay wala gitay mga balatian naamang kay mutugdon sa ato nga mga balatian dali ra nato kuanon kay timplo beta sa Ginoo mga igsoon, dili gid makaduol si Satan kay kabalo naman ta gitagaan man ta ni Jesus og mga kuan armadura nga mo kuan ta kay kung dili ta musukol sa mga igsoon, kung wala ka kahibalo kung kuan mo nang eskwela lagi mo sa The Word of God, Spirit and Life kay hayahay kay igsoon makabalog yung kaunsaon niyo pagpatay sa demonyo niya labi. Amen. Na kay kung kuan kanang labi na sa among pastor kay kuan kayo kung dili na mo kanang ang Satanas kuan na kanang nagluya na patiwasan na mo sa among pastor di patay ang Satanas no. Hayahay kay mo mga igsoon basta musubay gita sa kanang kuan kanang Ginoo kay wala gay kuan wala gay dili tumanon sa Ginoo ihatag sa ato tanan. So labi na karon mga igsoon no nga kanang kabalaka ayaw mo kabalaka salig ta sa Ginoo kay wala may makulang ka nato kung sa Ginoo ta mo salig. Amen. No. Amen. So dirita sa kuan mga igsoon dirita sa dirita sa 1 Corinto 6:19. So sa 9, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makahilawason o mga tigsimba o mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot. 10, mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So dili gid ta makapanunod sa gingharian sa Dios no kung kita kanang kuan ba kanang nata sa kanang sala mga sala bitaw no kay dili man mo mukunsad ang espiritu nga igihat na ang kita mga igsoon, dili mo kunsad ang espiritu sa Ginoo kung nagbuhat tag pakasala
Amen. Amen. Unya dili sad niya ihatag sa ato sa Ginoo kung kita no nga natay sige ra tag pangayo unya ihatag man niya tanan pero kung naibabag sa imo igsuon ba nga kanang naaday kay gikuanan nga tao unya waday ka nag kanang nag kuan sa imong baba muna mga igsuon no ako grabe gyud ko sa una igsuon kay ako dili gyud ko makapugong by faith makapugong ko sa akong baba pero karon nga na ako sa kuan mga igsuon no sa Ginoo kay pero ako gyud na siyang gipangamuyo sa Ginoo mga igsuon nga kanang Lord ikaw gyud mag-usab sa akong kasing-kasing Lord kay imo baya gyud kulo danto sa pagbalik ni mo Lord Jesus. Amen. So amen. So mga igsuon, wala gi imposible sa Ginoo tanan, imposible gyud ihatag gyud niya tanan, no? Nya ilado biya gi kay media mga igsuon nga ako pa lang gani mga igsuon nga hantud karon di gyud pero di ko maminaw sa demonyo igsuon, no? Kay ang kaniadto ila pambalikon nga kana siya nga babae nang ilad ra magi kinagbatasan. No, wa gyud ko nagkuan ko nga, Lord, thank you Lord. Kanang makuan ko ba kanang ma dili gid bitaw ko makuan gin kanang makuan na din madis makuan na din nga adin ako oi kay kinalad magpakuan magpakuan na din ko sa hoy Satan pildiho ka na wa koy na dungog kay ang Satanas bakakon ka na mumuhimo ka na siya kanang kagubot bagsag nabag-o ka na ang ilang isulti sa imuha ang katpagindaan pero ako wala gid ko nagkuan kay na ang Ginoo kabalo ang Ginoo nga unsa nga nasa akong kasing-kasing muna akong gipangamuyo sa Ginoo nga Lord kanang imo manggig ko Lord anto sa pagbalik ni mo Lord mga muyo gigo ka ni mo Lord nga Lord ikaw gyud makapausab ka na ako Lord kay wala manggig ko an Lord sa akong kinabuhi Lord ikaw ra manggid Lord kay imo biya kong pinalangga Lord isa biya gigo sa imong gipili so ayahay kay mga igsuon no kung sa Ginoo kita mo kuan mga igsuon kanang sa iya kita mo duol ba kay ngano wala tayong mga kagubot. Labi na sa una nga, sige kong balik-balik, mura kong kanang sira nga plaka ba, sige kong balik-balik sa akong tatay nga. 13 buotan na, pero karon gigsoon. Wajig ko'y nakita igsoon. Iko nga, salamat Lord, kinausab na akong tatay Lord, salamat. Ipasalamatan ko yun mga igsoon, kay isa yun ang akong tatay nga giluwa sa Ginoo mga igsoon. So, ayahay, yung ang kinabuhi, basta, naakasako ano, naakasa Ginoo, kaya ang Ginoo may mamuhat sa imong kasing-kasing. Dili ang imong pangakanang buhat nga kanang imong kaugalingon. Grasya na nga gihatag sa Ginoo nga ikaw magasubay ka sa iyang pulong ug imo sang ikinabuhi. Muna mga igsuon no magbaton gid tag kanang kuan mga igsuon kanang kahadlok ba kay abi bitaw ninyo mga igsuon. Ang once nga ikaw mamatay na, dili na biya gid ikaw mobalik. Hukman ka na bagyod sa Ginoo nga kuan ka na gyud kung ikaw once you are die hukman ka na sa kanang kuan ba sa imong sala so sakit kay kuan kay igsuon no kanang ang impierno perting sakita mo nang magkuan ta mag diri mga igsuon magkuan ta ba sa kalibutan mintras napatay mga may mintras napatay panahon nga magbag-o no, kinahanglan magkuan kita sa Ginoo kay mapasok mangga kana manging COVID kakahadlok mangganita nga mamatay ta unsa na lang ka kung ang ikaw wala ka nagbuhat sa imong kuan baka maayo bitaw kay kung ikaw bitaw mga igsuon kung ikaw baya gyud nagbuhat gyud kag maayo dag kuan gyud ang grasya gyud ba makuan sa imo ha pero buhata gani nang kuan ni Satanas puro ka kalapait ba kanang Jesus name. Puro ka kanang kasakit kay wala man kay peaceful of mind kay ang imo mubuhat kag kay si Satanas niya ginisya siya sa kalibutan kay nibuhat gina siya kanang limbong tanan ang iya ana panlimbong niya dili gyud niya hatagan og magmalipayon ka kay ngano kuan man gusto man ni Satanas nga yahon ka so ayaw gid mo pagkuan sa kang Satanas mga igsuon dili gid ta magkuan sa iya kay si Satanas pildiho na 2000 years kapin so kuan kanang dili gid ta magkuan ba magsubay sa kanang kuan kanang kalapait ang kinabuhi bitaw kay si Satanas wala gid na pildiho na gid na so dili sa ta sa kuan mga igsuon no sa
Malakias 3:8. Makapangawat ba diay ang tao sa Dios? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kaninyo sa mga ikapulo ug sa mga halad? So mga igsuno, kung gusto mang ganing ninyo nga hayahay ang inyong kinabuhi, kanang kuan ba kay dili man ni ato ang atong kusog, dili ni ato sa Ginoo ni. So unsa ba na lang, unsa na ba na mga muhatagtag tides ang atong ikapo regi pangay sa Ginoo mga igsuon? Maayo man kay mumugasto sa mga kuan diha kanang walay kapuslanan nga dili na para sa kaayuhan. So how much more na lang ka ang Ginoo? So mga igsuon, no, muhatag ta sa atong ikapo kung gusto ninyo nga abrihan ang atong abrihan sa Ginoo. Munang gingon dito sa sulay ko ninyo kay pag-aablihan ko, ibubo sa Ginoo mga igsuon. So magbaton sa tag ka ng kabala, makakabalaan, dili sa tamukon, dili lang yan na, pero naana na sa Old Testament mga igsuon o sa New Testament, ihatag na ito ang atong ikapo. Kaya kung dili bitaw tamuhatag mga igsuon, na, nakapangawat na taan na mo yung mga biman mi kon, muhatag rami kong kuan, gusto na mo, dili ginamay mga igsuon. Kaya nga no, kanang tithes para sa Ginoo, para na sa kuan, para na sa pastor, dili na ingon nga love gift, dili takos yang mudawat sa iyang suhol. So muhatag ta kay para mangyapon na sa kuan, sa kahimayaan sa Ginoo, munang ihatag ginato atong mga ikapo mga igsuon, kay hayahay ang atong kinabuhi mga igsuon hapsay, kay dili biya na ato tanan ang mga kanang kwarta, dili na ato sa Ginoo na kanang kusog. Sa Ginoo na, kunyag, kwaong ka sa Ginoo karon niya, namatay ka niya, daghang kay kag mga ari-arian. Munang gikuan ni ko ano nga, Ginoo, gisunod na nako tanan, pero iningon ang Ginoo nga, balik sa kuan, kay ibaligya ang kuan. Murag kuan, wala siya pagtuo, kulang ang pagtuo sa tao, Ginoo, no? Munang tuo, gita, sali gita sa Ginoo, kay ihatag mang yun niya tanan. Amen. Kung wala kay gika, kung wala kay gika kuan nga mga tao, wala kay gitapakan nga mga tao. So mga igsuon, no, ihatag ginatong atong ikapo kay dili gid mahimuot ang Ginoo sa ato mga igsuon, kay wala man ta nag kuan, wala man ta nag subay sa iyang kuan, sa iyang pulong. So kinhanglan gid igsuon nga sa panahon ka dili sa dihon nga karon lang, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, magkuan ta ba mag kuan sa atong kinabuhi ba, kay dili biya kita gipakatao lang sa kalibutan aron tagaag sakit, aron tagaag kuan, aron kalapait. Dili gid mga igsuon, kinahanglan gid nga mukuan kita ba sa Ginoo, muubi kita, mukuan ta sa iyang mga sugo ba nga kuan, muhimo tag kanang maayo, dili tayon nga magsige na lang kuan, magsige na lang ka kabisi sa trabaho, wala ka na ipanahon sa Ginoo, no? Kinahanglan nga magkuan ta ba, unahon na tong Ginoo ba nga Lord, imo man ni akong kinabuhi Lord, so imo gid ang tanan Lord. So wala gi isa sa ato, wala gi mabilin sa ato, no, mamatay man ta, pero kanang hayahay ang atong pagkamatay ba, kanon ta sa Ginoo di, kung nata sa Ginoo mga igsuon, hayahay gito tagaan ta niya taas nga kinabuhi. Amen. Niya dili ta niya ingon nga kuan, walay puro peaceful lang ihatag niya, kalipay kay ang kasakit sa demonyo kana. So mga igsuon, no, gi kuan ta mo nga muskwila mo sa among Bible Advanced Bible Course sa kang Pastor Alfred Caslam. So pag humananin ko ano kaning out, kung maayo na ang panahon mga igsuon, so pang-eskwela mo hayahay kay mga igsuon. So layi lang ninyo mga igsuon, kay wala gay makulang ka nato kung sa Ginoo nato isalig ang atong tanan-tanan, kay dili man ato ni tanan. So magmalipayon ta sa Ginoo, dili ingon nga
kasakit kay hayahay gi kay mga igsoon. Sulayin ninyo ang Ginoo mga igsoon og maura na. Ihatag na ko sa Diyos. Oh, good. Kanang may buntag din sa tanan. Ako dai si Shirley Palanas, aktob. So, Shirley Palanas, aktob na, no? So, may buntag sa tanan. Akong gigreet ang among host pastor nga si Pastor Alfred Caslam o si ang iyang pinakagwapang asawa na si Pastora Jima o sa iyang mga gwapo, gwapang mga anak. O gigreet na ko ang tanan. Pastor sa Anii, Pastor sa Jani Mati, sa Buhol, Pastor Pastora Bibian Lizardo dito sa Laguna, maing buntag sa inyong tanan nga namati karon o maing buntag sa tanang member sa The Word of God, Spirit and Life, gikan sa Batswan, padung sa 14. So maing buntag sa tanan, dili na mo na ako isa-isa ho na, maing buntag sa tanang dunya o dun, sa The Word of God, Spirit and Life. Salamat sa Ginoo no, nga gitagaan na pud mi og kanang kahigayunan sa pagwali diri sa pulong sa Ginoo no. Salamat, maing buntag sa inyong tanan og sa tanang silingan namo diha sa diri sa atbang sa RPN sa Puruktusi gusa og tanang sakop nako sa tanan akong kauban diha sa Panimalay silingan. Maing buntag sa inyong tanan. Ako nganlan si Jojo nga Baloyos, si Jeanette nga Baloyos, si DB nga Sumaoy og silang Iling, silang og tanan akong mga kuan, silingan din ha, nga undangin na ninyo ang pag-inom-inom ha. So, basta iluagin ko ninyo nga ako gingi kuan. So, ako pong gigreet ang ako ang kuan, akong guwapo nga bana, buutan nga bana. Diliya. So no, ang akong kadaoga, ang ako ang iwakuan karon, nagpasalamat po ko sa Ginoo no nga. So, akong bana, ang ako apelido karon is aktob na. So, kanang pasalamat ko sa Ginoo no kay sa dihang nagdaot akong bana na murag video nga wala magtinga, ana siya nga lang kanang kanus-an man ta magpakasalang kay siya, dugay naman gid kay misis. So, mga igsoon dugay ni gid kay mi mga yay 2006 hantud karon maski dili siya magpabadlong sa kuha by faith ana. So wala gid mi kasal ato, wala pa gid mi kasal. So sa dihang pero so, inside of God, good. Nakabalo naman good ang Ginoo kung kamo, nag-ipon na mo, magtiayo na mo, ana. O, kabalo ang Ginoo, pero sagpagyapon sa kuan kung dilita magpakasal, no? So, ana siya magpakasal, no? Si, nakauna-una ko, nga, oh, sige, sugot ko, ana. So, pasalamat po ko sa Ginoo nga, Lord, gituman na ginako ang imuhang kuan, Lord. So, hallelujah, no? So, pasalamat ginan ako sa Ginoo, no? So, ang akong kuan nga, akong bana, pinakabuutan, yun. Pinakabuutan, pinakagwapo. So, pasalamat ko, ana. So, pasalamat po ko sa atong buhi nga Dios karon no, nga gitagaan ko sa pagpanwali sa Ginoo, no. So, kanang, gipasalamatan ako nga akong bana, na ayun na, buutan na siya. Buutan, by faith. So, dili mag by faith. So, may buntag sa tanan, no. So ang ako ano, so kung mutuman dito sa kuan sa Ginoo no, so natay kakuan nga usahay ang nyawa magsigig tuyok sa ato, indi kan tanong kung nangalagad gid dito sa Ginoo, naa gid ang mga pagsulay. So karon mga igsoon no, ang akong kinabuhi wala gi pagsulay, walay pagsulay by faith. So matag adlaw naa si Satanas nagkuan sa kuwa. Kundiri tirahon ko diri sa akong bana, tirahon ko diya sa among Panimalay no. So ningon man gid pud ang pulong sa Ginoo nga pwede ta masuko, dili ta magpakasala. So usahay dili gid na tumalikayan nga mudako atong tingog no. So pasaylo agid ko kung usahay akong babagyod mo kuan gyud pero kung naaday atong Ginoo ang pulong sa Ginoo, nakatanom sa atong kasing-kasing. So ato gimahimbuman ang 2 Timothy 1:7 nga gitagaan tag gugma o pagpugong sa tong kagulingon no, kay usahay inana bitaw kanang dili gid malikayan. So mo lagi dili kita mapakasala, di ta manunglo, dili ta mag unsa ngalan ani kaning mamalikas. So inana no, so mo gid na usay kay kanang usay di na ko mapugan akong
usahay ka na mo, dako akong tingog ba? So, inana bitaw, usahay niya, usahay akong bana, dili magpabadlong, oh. So, inana, so, pasalamatan ako sa Ginoo nga, ang iyang pulong nakatanong gid sa akong kasing-kasing, so, automatic gid ko mga ipasay lulod, pasay luwag yung kulod, usahay, magkadako akong tingog, pero gapugnan gid na ako nga, digid ko kapamalikas, ugtong, no. So, hallelujah, no? So, kung muduol dito sa Ginoo, no? Nga atong ipapuyo ang pulong ni Kristo diri sa tuang kasing-kasing, kaya ang pulong ni Kristo gikan ginasamahan. So hallelujah, no? Pasalamatan gyud na nakog maayo nga sa karon nga panahon kani nga pandemic, so tibuok na gyud kalibutan, tibuok kuan diri sa tua sa barangay Gusa. So walay COVID by faith, so ikaw COVID mo pahawa ka dinhi sa muha, digid ka pwede mo kuan din sa mo, akong kapuson, ilabog ta ka sa hadis nga, dili gid ka mo kuan sa makatouch sa mga anak sa Dios. So, ako ginanggi kuan. So, ayak ko mo ato sa kong minsay, mag-ampos ako. So, mag-ampos ata mga igsoon. Father God in heaven, dalaygon ka Lord sa way katapusan amahan, salamat Lord nga gitagaan na pud ko nimo og kahigayunan Lord nga magwalis imong pulong diri Lord nga imong gamiton akong baba. Holy Spirit, thank you Lord nga ikaw magtudlo karon ka nako Lord nga ang matagpulong nga akong iikuan karon Lord, Espiritu kinig kinabuhi Ginoo. Salamat Lord nga ang tanan mamati nga mga kaigsuunan nga mga listeners sa radyo gikan sa tanang dapit Lord nga mabili sila sa ako ang ikuan nga wal ang imong pulong Ginoo nga ilang kinabuhion gani Ginoo. Salamat Lord nga mabili sila Lord sa akong iminsahe karon Lord nga musalig sila kanimo Lord in Jesus name, amen. So mga igsuon, no? So kung musalig dita ka sa pulong musalig ta kang Kristo Jesus iyang mga pulong kay inyo gin ibutang sa inyo hunaw na mga igsuon nga ang pulong ni Kristo gikan gid na sa amahan. So sa iya gihatag na sa iya ang tanan. So kung naata sa mga sakit, kung panalitan mo tuglot sa ato ang mga sakit, ayaw gid mo kabala ka mga igsuon kay kung nangalagad taga sa Ginoo, tabunan kita sa Ginoo, no? Tabunan kita. So ang sekreto gyud maglakata pagkabalaan. Dilita magbuhat og dautan. So kung ang atong baba usahay dili malikayan, makabawi man gyud daming unta Lord pasay lo ami. So di magid malikayan, no, nga budako atong tingog, pero dili gyud ta magpakasala. So kung naata sa mga kuan magmo kuan nang ta kay ang Dios nagingon ang pulong diri sa Salmo 46:10. Ang Dios may atong dalampanan ug kusog. So ang Dios giday ang dalampanan atong kusog. Andam siya kanunay pagtabang sa panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok, no? Nagingon diri ang pulong niya sa Salmo 46, magsugod ta sa 1 sa 2. 2 padulong sa 2. Busa dili kita mahadlok bisan matay og ang yuta og matumpag ang kamukiran ngadto sa kahiladman sa dagat. So dili gyud ta example karon kanang COVID-19 gikadlukan magina sa tanan mga igsoon, no? So hallelujah, no, mao gyud gikadlukan karon sa tanan. So dili gyud ta, so atong huptan ang pulong sa Dios nga, yeah. Di ba Lord, nagingon naman ang imong pulong Lord sa Salmo 46 nga ikaw mao'y amo ang dalampanan. So ato ginang ibutang sa tong kasing-kasing nga ayaw gyud kahadlok, ayaw kahadlok. Kay kung naa ang Ginoo sa ato, dili gyud na siya makatouch sa ato. Kung makatouch, ato ginadiretsong karatihon kay kita timplo sa Dios ang atong lawas, no? Amen. So kung nagpuyo na ang pulong ni Kristo sa atong kasing-kasing ug nagsunod na sa pulong ni Kristo, kay una-una og mga igsuon nga ang pulong ni Kristo pulong na sa Dios Amahan. So kung mutuota kang Kristo, automatic gina nagtuota sa Dios Amahan. So hallelujah, no? So dili gyud ayaw gyud mo kahadlok Ginoo. So tanan nga nag-alagad sa Ginoo, ayaw gyud mo kahadlok. So sukol gyud ta kay gitagaan bi ta armadura sa Dios, armadura sa Dios nga ang pulong ato gyud perminti isugilo, no, di ta mahadlok. So mga igsoon, cheer up gyud ta kay once nga lagad ta sa Ginoo, go gyud. So kuan gyud ta ato gyud ipinsing ang word kay buhi ug gamhanan ang pulong sa Ginoo nga may atong ikuan, no? So ang kung ang Dios manalipod gyud sa atoa. So nag-ingon gud ang pulong ni Kristo nga siya ang dalan, siya ang the way, the truth and the life sa John 14:6. So siya gyud kung unsay giistorya ni Jesus, atong sundon kay siya ang dalan, no? So dili ta mahadlok kay mag-uban siya kanato hangtod sa katapusan.
So kinanglan atong kinabuhion ang pulong niya nga iyang gipasangyaw sa atoa. No. So Lord, salamat Lord nga nitarbaho na sad mi karon sa imong pulong Lord. Salamat nga buhi gamhanan imong pulong among gisaligan Father God. Thank you Jesus. So ana gid no. So nagingon po dinhi na po pinabasa dinhi nga ang Dios atong tigpanalipod no. So dili gid ta mahadlok karon nga pandemya, ayaw gid kahadlok. Tanan nga nangalagad sa Ginoo, ayaw gid mo pagkahadlok. So ayaw gid mo pagduha-duha nga ang pulong dinhi ngayon. Tinuod ba kani dili? Tinuod ni mga igsuon. Una-unaon ni mo nga ang Dios ang tagias atong kinabuhi no. So mo sa tanan nga muduol kaniya, tagaan gid kapahulayan. So di ba? Mga igsuon, ayaw gid mo kahadlok mga igsuon. So sali gid ta sa iyang pulong kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan. Kay nagingon iyang pulong dia sa Hebrehanon 4:12, buhi ug gamhanan kung ato siyang gamiton no, ayaw gid pagduwa-duwa, ayaw pagtuo sa imong nakita. Kay once nga lagad ta sa Ginoo, naglakat na ta sa pagtuo, wala na sa nakita. So ayaw gid kuan. Kung naa magani makatad sa imong dai gid na ang sekreto gid dai. Kay nagingon diri ang pulong sa Ginoo sa Salmo 91. Diri nablis gid kay kuani nga pulong sis ba mga igso, nablis gid kay kuani ang Dios ang atong tigpanalipod no. So magsugod ta sa 1, moabot ta sa 16. Ang mudangob sa labing gamhanan nga halangdon, ang magpabiling ubos sa bagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manalaban og tigpanalipod, ikaw ang akong Dios, haleluya, o kanimo nagsalig ako. So kung masalig ka sa Ginoo, panalipdan man gyud ta no. So sa 3, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. So ilikay kagayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. So karon, so kani nga pandemya karon, wa man gyud nato ni hisayri, ni kalitra man gyud igtong nga diri sa ato. So wala man gyud laing makatambal ani kun dili si Jesus lamang. Amen. So kung muduol ta kaniya, mutuon musalig ta si ang pulong mga igsuon no. So kwan sani kanang mugawas gin ang gahong sa Dios, pero ayaw dili gyud ta magpakasala, dili gyud ta unsani kaning maglakat gito sa pagkabalaan kay ang Dios. Dili man pud na mo kwan sa tua kay dili man pud na siya mo kwan sa tua kung naglakat ta sa pagkabalaan, mamati din siya sa tua. Dili ta siya mamati sa tua kay kwan man ta kanang nagbuhat man tagdautan, so sa unang pagpanalipod kay ang tanang nahimong anak sa Dios na aginay Injil, na aginay manulunda nga magbantay sa tua. So nablis gigay ko aning sa Salmo 91 no mga igsuon. So sa 4, akong padayunon mga igsuon, tabunan kaniya sa iyang mga pako og dili kagayud maunsa ubos sa iyang pagatiman, ang iyang pagka maunungon manalipod og magbantay kanimo. So kung ang Dios, kung ato giday siyang perminti ilho no, ato siyang perminti ikuan nga atong isangyaw perminti nga ang pulong sa Ginoo no. So ang Dios magpalagpod gyud sa tua kung perminti gyud ta mahadlok siyang pulong, mahadlok ta sa Dios. So magbantay perminti ta sa iyang mga pulong. So iya gyud ang panalipdan no. So tabunan tanina sa iyang mga pako og dili ka maunsa, dili ta maunsa. So kung ato gid isalig atong kinabuhi sa iya ha, ato nang gitugyan sa iya ha, tana every time mamangay gid ta pasaylo kay usahay di gid ta makalikay no, makasala man gid atong baba no. So kung naa ang Ginoo sa atoa, mahinduman man ato yang pulong nga wala ta gitagai o kuan gugma o pagpugong ra gid sa kogalingon mga igsuon no. So akong padayunon mga igsuon sa Salmo 91:5, dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw. So dili gyud ta mahadlok kung naay Ginoo sa atong kasing-kasing, masin pag unsay mahitabo sa kalibutan. Dili gyud ta mahadlok mga igsuon, ayaw wala gyud ta kahadlok mga igsuon. So muday gyud ta sa atong buhi nga Dios. So ato gyud ikuan ang iyang pulong, kay ang pulong niya i-perform gyud na niya, kay tinuod gyud na wala gyud na ipamakaks iyang pulong. So di gyud ta magduwa-duwa mga tanang mga Christian nga nagtuo sa Ginoo, ayaw gyud mo pagduwa-duwa sa pulong nga inyong gisangyaw. So ato gyud kinabuyon mga igsuon no. So haleluya. So nagpasalamat gyud ko sa atong buhi nga Dios. Bisan pa sa mga katalagman karon nga diri nagkaning pandemic, di gyud ta mahadlok mga igsuon. So kul gyud ta go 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 gyud ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So
akong padayonon mga igsoon no diri sa Psalm 91 verse 6 ni sa mga sakit nga muhampak diya sa kangitngit ni sa kadautan nga mo laglag panahon sa adlaw so dili kita mga adlok mga igsoon sa 7 mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa kiliran mo na pulo ka libo libot kanimo nga apan dili kagayud maunsa so maskin pag nga kuanan na diha sa mga kuan kay nagsali kita sa Ginoo mga kuan ang uban din ang mga dautan diha ang Dios sa palibot nato kita dili kita maunsa di ba oh dili kita niya apan dili ka maunsa kung naagid na ito pagsalig sa inyo di kita kay panalipdan kita niya so hallelujah no so kaning mga verse din Jesus na bliss gid kong maayo ani so makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan so ni ana man gid ay kung dautan ka taptan ka gyud kung magduha ka sa pagtuo sa Ginoo taptan gid ka so dili gyud kay kung maka dili malikayan atong baba makabawi tabawi gyud kay ang sakit gyud is sala so hallelujah no so makasala ang tao sakit magkasakit ang tao sala gid ay Jesus naagi day sala ni ang isa ka sala wala ka nagsalig sa pulong sa Ginoo hallelujah no so oh sa utso makita mo unya unsaon pagsilot ang dautan oh so ubot pa sabot kung nagsakit na yung sa katao nakabuhat og dautan so no nagingon po dini ang Proverbs kuan nga ang Ginoo naglantaw gyud siya sa unsa ni sa dautan og maayo dini sa ang mata sa Ginoo naa gid sa anang himiraot gyud siya sa naadri sa Proverbs by faith ako gyud siyang kuan ako gyud siyang na memorya no so ang mata sa Ginoo nagpahimiraot ang Ginoo sa mga taong dautan nagbuhat og dautan nagtan-aw po siya sa mga maayo so kung ang mga nagbuhat kag maayo kaning kuan sana panalipdan gyud ta sa Ginoo pero nagbuhat kag dautan mapukan gyud ka so nagingon man gyud ang pulong dini sa utso no oh makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan so maghinuklog ta ani nga pulong lagi no nagingon gyud diri nga law naagi day silot ang magbuhat og dautan no so dili gyud ta mga igsoon nga namati karon so kung nangalagad man mo sa Ginoo nagduwa-duwa ayaw gyud kay sus kanang nangalagad mo nya tuker kay mo nya wala day mo nagbuhat gyapon mo sa dautan so kinahanglan na gyud mo mahadlok kay oh nagingon din niya, makita mo niya ang saan pagsilot ang dautan. So, nagingon gid ang pulong diri sa Ginoo nga naagiday silot ang magbuhat sa dautan, no? Siya, akong padayunon ni sis sa Nuybe. Kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong manlalaban ang labing halang dun nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo, hallelujah, no? Walay kadaot nga muabot dool sa imong puloy-anan. So, kung ang Ginoo day ato gyud ay nga may atong dalangpanan, Lord, tanan sa tanang panahon, tanan oras, tanan minuto, Lord, ana magsampit gyud sa iya adlaw, gabi, minuto, minute, half minute, o wala pay minute kinahanglan sali gyud sa iyang pulong. So, kwan gyud ay taniya, iya gyud ay tang panalipdan. Walay oh, ningon siya dinhi sa Psalm 91:10, walay katalagman nga mudangat kanimo. So, gi-specify gid nga walay katalagman nga mudangat kanimo no walay kadaot nga moabot duol sa imong puloyanan hallelujah mga igsoon no so wala gyud walay katalagman mudangat kanimo walay kadaot moabot sa imong puloyanan kanimo sa atong lawas o sa imong puloyanan hallelujah no amen. So grabe gid akong pagka-bless ni Lord grabe no kung musalig gid ay mi sa imong pulong Lord hallelujah imo giday ming tabunan sa imong pako Lord dili gyud walay kadaot nga mudawat kanamo sa imong puloy-anan so di, salamat Ginoo ni mo mga pulong Lord nga kung tuhoon lang dinhi sa tao Lord sus grabe hallelujah no so akong one kay taas pa kay oras so oh sa 11 pabantayan ka sa Dios sa imong mga anghel aron pagpanalipod kanu bisag asa ka paingon hallelujah no amen. So pabantayan gyud ta hallelujah pabantayan gyud ta sa atong mga anghel no so yeah. Salamat Ginoo salamat Padre God thank you Jesus no bayawan kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa ang mga bato ang imong tiil dili maunsa sa mga bato ang imong tiil tumban mo ang mga leyon ug mga bitin
mga pamintas nga malayon o mga bitin nga malala. So, aleluya, no? So, kung sunod ka sa Ginoo, tumba na ito ng mga layon, mga bitin, mga problema, mga sakit. So, aleluya. O, bayahon ka sa ilang mga kamot, aron dili ka maunsa sa mga bato, ang imong mga tiil. Aleluya, salamat ani mong pulong, Lord. So, taas, gid kaya mong oras, aron gibas-bas na gini. Aleluya. Ang sa 91:114, ang Diyos nag-ingon, luwason ka, kad, luwason ko kadtong, kadtong nahigugma ka na ko, o panalipdan ko kadtong, miila ka na ko, nga Ginoo, haleluya. So kung miila dahi takang Jesus, panalipdan gita niya, nag-ingon man gita ang pulong niya dini, ang nahigugma ka niya. So kung pawalihon ta, di gita mo balibad kay, amen. Sama gita nga nagkuhan gita, walay balibad. So go gita mga igsuno. So ayaw gyud, dili gita mo dagan sa doktor, dagan ta sa Ginoo, no? Amen. So haleluya, kay ang kaning iyang pulong, sus lami gita yung pulong dini Ginoo. Tamis gita kayo buhi o gamahan ng Ginoo. Nahigugma, ang nahigugma ka na ko, o panalipdon ko katong miila ka na ko. Amen. So dili gina to siya, ikaulaw, ikuha na to. Oh, mayingon nga, ang uban mayingon, wato sa ngayon mayingon nga, ay, ang Ginoo, okay naman na, pang Ginoo, anak, pang Ginoo, nga na mayingon mag pang Ginoo, di mo to nga tinuod ng Ginoo. So, muato kita doktor, so, anak mo, anak, mag-inang uban, no? So, aleluya, no? So, panalipdan, itag mo, ilat na sa Ginoo, no? So, sa 15, kung sang piton ako nila, tubagun ko sila, mag-uban ako kanila kung sila ana-ana sa kalisdanan, luwason ko sila o pasidunggan. Sa 16, gantihan ko sila, taas nga kinabuyo o glason ko gayud sila. Hallelujah, no? Amen. Kung naagad ito pagsalig sa pulong sa Ginoo, luwason ta sa Diyos, no? Oh? Kung sang piton ako nila, kung sang piton ato siya, ha? Kung ato gining kwanon yung nga verse, kung sang piton ako nila, ningon ang pulong sa Ginoo, tubagun ko sila, mag-uban ako kanila, kung sila ana-ana sa kalisdanan. Hallelujah, amen, no? Amen. So tubagun ko dito sa Ginoo, kung naana, naana, tanan klase nga kuan, so ayaw gyud, pag, pakiton gyud ka, ayaw gyud pagtuo, kay once na nagsalig ta sa Ginoo, naglakat na taana sa pagtuo, dili na sa nakita. Hallelujah, no? We walk by faith, not by sight. No. Diyan na gina, dili na kita mo to sa nakita na to. Maskin pagpakiton pa ta din na, ni unsa pa na din na, Lord, kabalo ko, human ako, di mo giayo, Lord, di ko mo to, di ko mo to. Oh, hallelujah. Ayaw gyud to, kayo sa lipat-lipaton, beta ni Satanas, no? Hallelujah. So, sa 16, no, gantihan ko sila, taas nga kinabuhi, hallelujah. Ito, tagantihan niya yung taas nga kinabuhi, o luwason ko, gayud sila. So, hallelujah, luwas, gideta. Luwason kita sa Ginoo, pumusalig ta niya, no? Amen. So, Lord, salamat sa imong mga pulong, Lord, nga, ang tanan karon nga namati, mga igsuon, sus, ato ging kinabuhi, ang tanan na kinabuhi, tanan mga Kristiyanos, ayaw mo pagduwa-duha, dili kay magduwa-duha lang, adik, yun, nagduwa-duha ko sa pulong sa Ginoo, bay, kay, wanjid ko, kaning, adi gud dagan gyud ko sa doktor ani kay wala biya nagingon ang kung tanan nga nalagad sa Ginoo wala biya ingon diri ang pulong sa Ginoo nga mingon lugar nga dagan mo sa doktor wala man gyud nagingon dinhi masinunsaon pa nimong baylo dagan ta sa pangulo sa iglesia so dito ta magpaampo so ang pagampo nga inubanan sa pagtuo mao toy makaayo sa masakiton haleluya so mga igsoon sustaas man gyud kay nga tong kuan atong time no kay hapit naman gyud aw taas gigayo, so more gito mga igsoon. So nagpasalamat ko sa Holy Spirit nga gigamit niya akong baba, Lord. Nga, tanan tong akong gikanban nga verse karon nga nablis tanan ang namati. Salamat. So akong ibalik ang duhog himaya sa pulong sa Dios, no? So salamat sa tanang namati, tanan gikan sa tibuok kalibutan kay niabot naman ta kay live man sa Facebook karon. So salamat nga namati mo. So katong nga pulong nako nga gikuan karon nga gikanto sa Dios no gikanto kinabuion gyud ninyo mga igsuon ganan ato gyung kinabuion mga igsuon so ako gyung ibalik og dungog og himaya sa atong buhi nga Dios nga ang tanan namati karon na bliss gyud mga igsuon kay taas man gyud kay atong oras mga igsuon imbis mo kanta ba may wala alas 5 na man gyud so pasalamat gyud ko nga yes, my God, in heaven, dalay gun ka, Lord, sa way katapusan, Amahan. Salamat, Father, nga giandam na nimo among dalan, Lord, nga walay musangit sa among pag-uli, karong Ginoo. Salamat, Lord, nga sa kinabuhi, sa nag-guide sa among adres, RPN, Lord, nga may buntag, sir, o salamat sa imong kinabuhi, nga imong mingi-guide, karong diri sa RPN. Salamat, Lord,
nga imuming gikural sa Thousand Angel Warriors among pag-uli karon, Lord. Salamat, Lord, sa safety, sa divine protection, Lord. Salamat, Lord, nga walay makaharang tungod kay Monlipod ang imong pako, Ginoo, sa Moa. Yes, salamat, Lord, nga imuming gitagaan karong kahiguyunang magwali mi, trabaho mi sa imong pulong, Lord, para mamati ang tanang tao, Ginoo, sa tibok kalibutan, nga ang imong pulong buhi o gamhanan kami, Ginoo, nga kung kinabuhion lang, wala gyud, grabe. Mugliok gyud ang imong gahong, Ginoo. Salamat nga ang imong pulong, Lord Espiritu, kini kinabuhi sa matagsa-tagsang ng mga anak nimo nga nagsalig sa imong pulong, Ginoo. Yes, salamat, Father God, in Jesus' name, amen. Holy Spirit, thank you. Father God, thank you. Lord Jesus, thank you. Amen and amen. Hallelujah, may buntag sa tanan.